Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Mayong hapon sa mga kaigsuunan natong mga Bisaya sa Luzon, Visayas ag sa Mindanao. Lagip na ang atong mga pinalanggang OFW, Overseas Filipino Workers. Ako po inyong hikalas kaginan Aljo Bendijo ug igsuong Bisaya gyud ang bago ninyong makauban na maghatod kaninyo og inspirasyon, serbisyo publiko ug siyempre good vibes. So karong hapon mga ka-BG, gapadayon gyapon ang atong Operation Tabang sa atong mga kaigsuunang na biktima sa Bagyong Odette ug ang pag-apod-apod sa Bisaya gyud BG Party List 108 na ug insurance ID diin ka partner nato ang Coco Gen puno sa serbisyo publiko, inspirasyon ug good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapuna diri lang sa Bisaya gyud na inyo pong mapaminawan sa mga RMN networks sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay, o makitaan po sa RMN social media platforms Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud Surigao del Norte Facebook page, .gyud news sa tanan. Yan So sa mga gusto og load diha aron do na mo'y magamit na pang text o pang internet, mohatag ta og 100 pesos worth nga load kini para sa pinakaunang 20 lucky winners. 10 lucky winners sa Globe subscribers o 10 lucky winners pod para sa Smart subscribers. So, ang buhaton ninyo, i-text lang ang inyong ngahan, inyong mga pangalan o ang inyong address sa 0908-850-1364 sa Smart o 0917-848-6469 sa Globe. Pwede po i-comment ang inyong pangalan, probinsya o cellphone number sa Bisaya Gyud Facebook page. Okay, sa mga gusto mo hatag og tabang sa atong mga kaigsuunang na biktima ni Bagyong Odette, ang Bisaya Gyud gadawat og cash og in-kind nga donation. Kami dayon ang muhatod niini ngadto sa atong mga kaigsuunang labihan gyud nga nanginahanglan karong mga panahon. For cash donation, mahimo ninyong isend sa GCash number 0935-555-8015 para po sa mga gustong maghatag og sinina, tubig, pagkaon o kining hygiene kits. Pwede ninyong ihatod ang inyong mga hinabang sa mga sumusunod na drop-off centers, BG Office sa Manila, DBP Road, Manuyo 2 sa Las Piñas, Dias, Cagayan de Oro City, Villa Ernesto Subdivision Phase 1 sa Gusa, Cagayan de Oro City, Safer River Life Saver Foundation, Liceo de Cagayan University, Carmen, Cagayan de Oro, Philippine Institute of Civil Engineers, Bulwa, Cagayan de Oro. Nakig-alayon usab sa Bisaya gyud ang Beauty Beyond Borders ni Dr. Ivy Teo sa Ivy Clinic. Grawat sila og in-kind donation sa diya na nimutang sa second floor Burgos Park Building, Forbes Town Road, BGC, Taguig Makati. Pwede pong tawagan si Miss Ami sa numero 0998-290-0483. Mga ka-BJ, sa panahon sa kalisod, labaw na sa nasinating katalagman, isa pa may magtinabangay, siyempre, magkahiusa ta, mga Bisaya gyud. Alright, magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay!
Sa Region 7, ang labing-unang Visayas Media Hub, dili madugay tukuron sa Barangay Subang Dako, Mandawi City, human maaprobahan sa Kongreso ang paglakip niining 300 million peso project sa 2022 national budget ubos sa Build program sa gobyerno. Presidential Communications Secretary Martin Andanar mapasalamaton sa Kongreso, ilabi na kang Senator Bongo sa pagsugod sa konstruksyon sa unang Visayas Media Hub sa Mandawi City, Cebu karong tuiga. Miingon usab si Secretary Andanar na pinaagi niini mapadayon ang tumong sa PCOO nga ma-modernize ang operasyon sa government media sa tibok nasod. Sa Region 10, DSWD Field Office 10 nagpahigayon og post-disaster analysis ug needs assessment ngadto sa mga labing naapektuhan sa Bagyong Odette sa tibok Rion Jess. Sa pagpanguna sa Office of Civil Defense, nakita og naibawa ng estado sa mga pamilya nga nadeklarang adunay partially o totally damaged ng mga panimalay. Ang mga membro sa PDANA gitunga sa upat ka grupo aron adunay mahatag nga igong atensyon sa sektor sa infrastructure, productive, social ug cross-sectoral. Sa pagkakaron, adunay 28,171 ka family food packs, 5,005 ka family kits, 3,449 ka sleeping kits ug 29 ka hygiene kits ang napod-apod na sa Regional Disaster Response Management Division ngadto sa 5 ka probinsya sa Northern Mindanao. Sa Region 13, Department of Social Welfare and Development nakaserbisyo sa kanitibukang 153 ka mga family beneficiaries sa balik probinsya bagong pag-asa nga programa sa Caraga Region niadtong 2021. Ang 153 ka mga pamilya gihatagan og Transitory Family Support Package, Livelihood Settlement Grant ug Transitory Shelter Assistance nga nagkatidad og 6,218,700. Matag usa sa pamilya nagadawat og Transitory Family Support Package gikan sa 25,000 pesos hangtod sa 50,000 pesos depende sa gidaghanon sa mga membro sa pamilya. Kadaghanan niini mga pamilya gikan sa Metro Manila ug mipiling mopuyo sa Caraga Region alang sa kayuhan. Nawad-an og trabaho tungod sa COVID-19 pandemic ang kasagaran kanila. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Jay. Sa atong pagbalik mga higala atong tan-awon ang atong gihimong Operation Tabang sa Bisaya Gyud BG Party List 108 sa mga probinsyang gidaot sa Bagyong Odette. Tutok lang mga ka-BG. We will be right back. Wala kayo sa tatay ko. Kinuwang libre ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Ang tatay ko, namigay ng libreng irigasyon. Wala sa tatay ko. Mga tulay, kalsada at infrastruktura. Yun ang pinagawa nun. Ang tatay ko, sinagot ang ospital at pagpagamot ko. Sino yung tatay ko? Yung tatay ko? Yung tatay ko, Ang tatay ko? si Tatay Digong. Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Siya ang tatay ko. Mabuhay ang malayang Pilipinas. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini ang inyong amigo Higalas Kaginan Aljo Bendijo. Niapil ba mo sa atong load promo last week? Karong hapon na iatod ka nato sa atong youth correspondent Kirstine Hanilim gikan sa probinsya sa Cebu ang mga maswerteng load winners na niapil sa atong programa last week. Kinsa-kinsa sila, Kirstine? Daghang salamat Sir Aljo ug maayong hapon sa automatic paminaw ug tigtan-aw sa Bisaya Gyud. Kini si Kirstine Hanilim ang youth correspondent gikan sa Barangay Kawit, lungsod sa Medellin, Cebu. Ug karon ato nang ipadangat atong mga load winners sa Bisaya Gyud last week's episode. Una winner mao si Raul Bordas gikan sa Liloan, Cebu. Kaduha nga winner mao si Louie Aguilar gikan sa Samar. Katulo nga winner mao si Marilu Sabalya gikan sa Valencia City. Kaupat nga winner gikan sa Palo Leyte mao si Helen Ocad. Kalima nga winner mao si Leonard Gulba gikan sa General Santos City. Ikaunom nga winner mao si Belen Ada gikan sa Hagna, Bohol. Kapito nga winner nga gikan sa Kalubian Leyte mao si James Umapan. Ikawalo nga winner mao si Aludena Kubong gikan sa Mainit, Surigao del Norte. Ikasyam nga winner mao si Irish Picoste gikan sa Butuan City. Kanapu nga winner mao si Jevic Epic gikan sa Maasin City, Southern Leyte. Ug para makadaog sa Bisaya Gyud load promo, i-text ang inyong kumpletong pangalan, address ug cellphone number sa 0917-8486-469 or sa 0908-850-1364. Ug karon ato na ipadayon natong pag-anunsyo sa atong mga lucky load winners. Kaunsi nga winner mao si Elvira Dumalag gikan sa Surigao del Norte. Kadusi nga winner mao si Garto Panganuron
gikan sa Ubay, Bohol. Ika-13 nga winner mao si Asi Ravelo Piluton gikan sa Surigao City. Ika-14 nga winner mao si Marlon Berin gikan sa Bohol. Ika-15 nga winner mao si Arlene Macasero gikan sa Cebu City. Ika-16 nga winner gikan sa Cagayan de Oro mao si Clarino Pagasas. Ika-17 nga winner mao si Reslea Baltazar gikan sa Alcantara, Romblon. Ika-18 nga winner mao si Charmaine Babanto gikan sa Cagayan de Oro City. Ug ika-19 mga winner mao si Jinly Macarandan gikan sa Cagayan de Oro City. Katong ika-20 nga winner mao si Noberly Ompok gikan sa El Salvador City. Ug para sa dugang impormasyon, i-like ug i-share ang Bisaya Gyud Facebook page. Kini si Christine Hanilim, ang youth correspondent gikan sa Cebu. Back to you, Sir Aljo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat Christine Hanilim, ang atong youth correspondent gikan sa probinsya sa Cebu. Congratulations sa atong mga maswerteng load winners. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, nagpadayon ng Operation Tabang ng Bisaya Gyud BG Party List 108 o relief goods sa mga kaigsunan nato diya sa Surigao City. Kung unsa na barangay ang atong naghihatan og tabang, ato kining tanawon. Sa atong Operation Tabang naghimo sa mga probinsya na naapektuhan sa Bagyong Odette. Kita nakipag-alayon sa Philippine Air Force aron mapaspasan ang paghatod sa atong tabang ngadto sa atong mga kababayan. Kauban ang mga staff ni Board Member Edgar Andanar, ang Bisaya Gyud BG Party List 108 nag-distribute og relief goods sa mga barangay sa Surigao City, partikular ang Barangay Luna, Barangay San Juan, Barangay Taft, Barangay Rizal, Barangay Mabua ug Barangay Washington. Nagmapasalamaton ang mga residente sa ilang nadawat na relief goods. Salamat kaladaw, Bisaya Gyud BG Party List. Hello, ako si Arjan Marcanoy ng Barangay Washington. Isip member ng Bisaya Gyud. Salamat sa ihatag ninyo na ayuda o aram diri na damit sa among balay. So, hopefully, sana makaregabi na kami as soon as possible. Thank you so much, Bisaya Gyud. Ang Bisaya Gyud BG Party List 108 magapadayon sa pagkatulog tabang sa atong mga kababayang Bisaya Gyud. Tungod kay kinsa pa ba'y magtinabangay, kung dili kita gyud, mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Tusang mga kaigsuunan sa Siargao Island, ang Bisaya Gyud BG Party List 108 adlaw-adlaw gahatag og pagkaon ha. Para sa detalye sa atong Operation Tabang, let's watch this. Kauban usab ang Detached Places Incorporated. Adlaw-adlaw ta sa Bisaya Gyud BG Party List 108 nang hatag og arroz caldo sa mga residente ug frontliners sa munisipalidad sa Santa Monica, Burgos ug San Benito. Magpadayon usab sa pag-apod-apod ang BG 108 ug arroz caldo sa mga residente aron makuhaan ang ilang kagutom na nasinati taliwala sa kalamidad na dala sa Bagyong Odette ug COVID-19. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa ato mga volunteers sa Detached Spaces Company na nakighiusa kanato o sa mga kaigsunan natong naghatag sa ilang tabang, mga ka-BG. Nakita ninyo ha, magamay man o madako, simple man kung imong hunaon-naon basta't kinasing-kasing ha, natabang sa atong mga kaigsuunan kana gyud bililhon gyud na ha. Magkahiusa ta sa pagtinabangay ug pagbangon, mga Bisaya gyud. Kay kinsa pa may magtinabangay, kita-kita gyud mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Padayon gyapon sa atong Operation Tabang ha, mga ka-BG. This time, ang pag-apod-apod o BG Party List 108 Personal Accident Insurance ngadto sa atong mga kaigsuunang mga Bisaya sa probinsya sa Bukidnon. Kung diin nato ni gihimo og kung unsaon pagkuha sa imong Bisaya Gyud BG Party List 108 Insurance ID, ato kining tanawon.
Sa atong paghatag og serbisyo sa mga kaigsunan natong Bisaya Gyud, ang Bisaya Gyud BG Party List 108 sa pakigalayon sa Cocogen Insurance Company, kita nang hatag og insurance ID sa atong mga Bisaya Gyud Toda members ug Women's Association sa munisipalidad sa Lantapan, Bukidnon. Una natong natagan ang mga 137 Tri-Cab ug Multi-Cab Drivers Association. Sa ikaduhang adlaw, 129 sa Lantapan Dulong Drivers Association. Samtang 262 sab ang nakarawat og insurance ID sa Women's Livelihood Federation ni Congressman Jonathan Flores sa Barangay Bantuanon. Ang insurance ID nagyapod-apod sa Bisaya Gyud BG Party List 108 magsilbing proteksyon sa mga lideres ug miyembro sa Bisaya Gyud kung gani man ang mga kini mopanaw tungod sa aksidente, diin ang ilang mapiling pamilya adunay madawat na cash assistance. Padayon kitang manghatag og insurance ID asa mang dapit sa nasod basta ikaw usa ka Bisaya. Kay kinsa pa man diay ang magtinabangay. Kung dili kita gyud, mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, reminder lang ha, kining atong ginapanghatag na BG Party List 108 personal accident insurance, libre kini. Ug wa kay angay bayran ha sa mga gusto makakuha nini. Bisitaha lang ang mga chapter leaders sa inyong lugar. Pwede po mag-message sa atong Bisaya Gyud Facebook page. Aron kamo ang sunod namong mahatagan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, makauban nato si Eric John De Vivar, ang sangguniang kabataan na Federation na President sa munisipalidad sa Lantapan, Bukidnon. But before that, ato sang natanawon ang mga swerteng nakadaog kung Android tablet sa BG Bibo Gyud, sa BG Bisaya Gyud. Kini ihatod ka nato ni babaerong good boy, BG Ian Werbana. Enter the air, BG Ian. Bibo Gyud sa Bisaya Gyud. Bibo Gyud sa Bisaya Gyud. Nato karon sa puerto, panghatag ta sa winner na si Rodina Tion sa unahan. Tao ba ito to? Nado niyo? Pagkuman na ni Bisayang Wapa mag-snack ta. Okay ron? Asa ba kaya tag siya tablet ka ni? Abi ba na ako ni? Dili, tagaan ta ka dito pagkabot sa office. Unyo, imo, Darisho, hello! Hi, ma'am. Good afternoon, ma'am. Ikaw si Rodina Tion? Kailan ka na ako? Ikaw sabi. Kailan lagi siya sa ako? Kini siya si Bisayang Wapa. Tanaw lang mo, Bisayang Wapa ba? Bisaya Gyud? Wapa. Wapa gid lang. Di ba? Ako na siyang bago nga kauban. Si BG Ian, nasa silang balay. Anyways, naray mong tablet. Yay! Pagawas Bisayang Wapa. Kasi may magamit tayo mga tablet. Sa mama, sa ako, para sa mga anak. Salamat kayo ka BG Party List. Yay! Welcome! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong higalas kanginan amigo, Aljo Bendio karong hapon. Magkauban nato ang sangguniang kabataan Federation President ng Lantapan, Bukidnon. Maayong hapon sa iyo, Eric John De Vivar. Hapon, Sir Aljo, o sa tanang kapaminaw sa Bisaya Gyud. Eric, ang inyong munisipalidad sa Lantapan, doon ay 14 ka mga barangay. Isip SK Federation President, giun sa nato gitabangan ang mga SK officials sa pag-implementar sa ilang mga programa o proyekto. Very supportive ang inyong sanggunian pag-abot sa edukasyon. Rick? Isip pinili nga SK Federation President sa munisipyo sa Lantapan. Gipaminaw nato ang atong mga SK chairman sa atong lungsod sa ilang mga gustong proyekto o programa para sa ilang barangay. Aron kini mapaabot sa atong halangdon mayor, aron pod mahatagan og igong pundo pag-implementar sa maong proyekto. Gihatagan pod ta igong suporta gikan sa atong munisipyo
aron mapatuman nato ang atong mga nagkalahi-lahing proyekto sa matag barangay. Usa pa Sir Aljo, ang ubang barangay nga proyekto is initiative siya sa atong mga SK chairperson aron dugang paglambo sa ilang mga kabatanunan sa tagsa-tagsa ka mga barangay. Eric, can you share to us unsa sad ang mga programa nato sa mga estudyante o unsaan pud nila pag-avail ining inyong educational assistance? Tungod sa pandemya nga atong nasinatian karon, apektado gyud ang pagtungha sa atong mga estudyante nga mao'y nahatagan og pagtagad sa atong mga SK karon. Aron mapadayon nila ang atong pagtungha, ang ilang pagtungha. Usa sa mga programa may tungod ani ang pagpanghatag og school supplies alang sa mga high school o college students sa tagsa-tagsa ka mga barangay, apil sa atong mga daycare workers, ALS teachers ug students labi na sa ilahang modular nga klase. Usa pa ang pag-distribute usab sa mga flash drive ug OTG with health kits sa ubang barangay. Apil lang atong munisipyo ug napoy ubang barangay diri nga through monetary ang ilang pagpanghatag sa mga assistance para sa mga estudyante. Sayon ra ang pag-avail niini, magpakita lamang sa ilang study load ug ilang ID sa ilang mga chairman sa panahon sa pagkuha. Kabahin po sa panglawas, labi na karon nga parayon gyapon ta sa pagkipagbatok sa COVID-19, giunsa pud ninyo paghatag og tabang og serbisyo sa mga frontliners og mga isolation facilities, Eric? Sa pagsugod gyud sa mga lockdown atong 2020, ang atong mga SK aktibo nga ni-assist sa pagbantay sa mga entry points kada barangay. Nag-purchase pod ang atong mga SK og food supplies, inubanan sa mga alcohol og face mask nga gipanghatag yapon sa mga residente sa kada barangay. Niadto pod mi sa pipila ka mga suok nga lugar sa atong munisipyo alang sa pagpanghatag og food packs sa mga residente nga distansya ang gipuy-an sa sentrong bahin sa ubang barangay. Sa atong isolation sa munisipyo, pipila sa akong mga kaubanan ang naghatag og oxygen tanks with regulator, ang uban food supplies gihapon alang paghatag og dugang suporta sa atong mga frontliners ug sa mga na-quarantine. Aduna gyapoy kalabutan sa COVID, Eric, unsa pod ang inyong gihimo aron mag-aghat ang mga kabatanunan aron magpabakuna? Doon na ba sila pagduha-duha? Kami mga SK diri sa among lungsod, hugot gyud nga gasuporta sa panawagan sa atong health sa mga katawhan, labi na sa mga kabatanunan nga magpabakuna gyud batok sa COVID. Ang uban, dili lang ang mga batanon, anaagi pagduha-duha kung mapavaksin ba or dili. Ang gibuhat sa mga SK diri, labi mao ang pagtabang og shared posts regarding sa mga vaccination schedules sa munisipyo. Apil na pod niini ang pagkaylap sa saktong impormasyon may tungod sa vaccine ug ang kaayuhan niining during sa mga program sa SK. Usasad sa mga lakang nga gibuhat mao ang paghatag og pabor sa mga bakunado nga mao lamang ang makaapil sa mga kalihukan sa barangay, labi na sa mga padula o mga aktibidades sa panahon nga adunay kalihukan sa matag barangay. O unsa pod atong gibuhat kabahin ani, Rick, no? Ang imong mensahe na lang sa mga kabatanunan nato sa munisipalidad sa Lantapan ug sa kinatibuk-ang Bukidnon. Mayong adlaw pag-usab labi na sa atong mga kabatanunan ug katawhan sa atong munisipyo sa Lantapan ug sa kinatibuk-ang probinsya sa Bukidnon. Dili gyud tiaw ang atong nasinatiang panahon karon, mangani nibalik na sad kita sa alert level 3. Naundang pag-usab ang atong mga kalingawan. Ang ako alang hangyo mao ang pagsabot sa atong kaagi karon. Ang SK andam motabang ug maminaw sa mga suggestion ug mulo sa mga kabatanunan. Ug usab ang hangyo nga kita magpabakuna gyud. Mag-amping sa atong tagsa-tagsa ka mga gimbuhaton ug magmatngon sa palibot. Atong sundon ang mando nga mao ang pagtuman sa minimum health standards, mag-mask, mag-disinfect, ug kitang tanan magtinabangay kay kani para pod mapugngan ang pagpuyanap sa nagkalain-lain nga variant sa COVID karon ug aron kitang tanan luwas ug mahilayo sa mga katalagman sa ulahi, padayon kabatanunan sa Lantapan ug padayon kabatanunan sa Bukidnon. Daghang salamat.
Okay, daghang kay salamat sa Guniang Kabataan Lantapan Bukidnon Federation President Eric John De Vivar. Thank you. Daghang salamat po Sir Aljo ug sa tanang naglihok sa Bisaya gyud. Thank you sa opportunity. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Mga kabiji, ubay-ubay na sad ang nakadaog og mga bonggang papremyo sa atong bonggang giveaways gikan sa atong programa matag alas 12:08 ang Bibo gyud sa Bisaya gyud na hatod kanato sa Bisaya gyud BG Party List 108. Kinsa maning mga bonggang winners sa Android tablet? BG Ian, enter the air. Bibo gyud sa Bisaya gyud. Bibo gyud sa Bisaya gyud. Mga ka-BG, ano ang atong mga mananaog sa bonggang giveaways BG from January 19 to 21 gikan sa Miyerkules hangtod Biyernes. Ano ang mananaog taga Danau City, Cebu. Congrats nga to kan Joyce Parcon Poras, Evelyn Tanyada taga Bayabas, Cagayan de Oro, Flordelis Larino taga Cebu, Melody Sarsate taga Kauswagan, Cagayan de Oro, Loreme Wagas taga Cebu, si Ashley Jane Yahara, Malaybalay City, Bukidnon, Elmer Rupio taga Carmen, Cagayan de Oro, Jocelyn Mabano, Kabadbaran City, Florifel Larino taga Cebu City, Maria Ronation taga Alay, Manolo Fortich, Bukidnon, Clinton John Sakay taga Initaw, Misamis Oriental, o si Evelyn Seston taga Butuan City. Congratulations from BG! Saya yun! Usad sa diri sa Bibo yun! Mga bonggang giveaways winner sa Android tablet. Congratulations! BG! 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 Bibo gyud sa Bisaya gyud. Bibo gyud sa Bisaya gyud. Salamat BG Ian og sa mga nakadaog og Android tablets, mga tablets kini Android tablets, congratulations. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Sa mga gusto mohatag og tabang sa atong mga kaigsuonang biktima ni Bagyong Odette, ang Bisaya gyud gadawat og cash og kining in-kind donation aron na mahimong tulay sa mga kaigsuonan natong Bisaya nga nanginahanglan karon for cash donation. Pwede ninyong isend sa GCash number 0935-555-8015 para po sa mga gustong maghatag og sinina, tubig, pagkaon o kining hygiene kits. Pwede ninyong ihatod ang inyong mga hinabang sa mga sumusunod na drop-off centers BG office sa Manila, DBP Road, Manuyo 2, Las Piñas, Cagayan de Oro City, Villa Ernesto Subdivision Phase 1 sa Gusa, Cagayan de Oro City, Safer River, Life Saver Foundation, Liceo de Cagayan University, Carmen, Cagayan de Oro, Philippine Institute of Civil Engineers, Bulwa, Cagayan de Oro. Nakikalayon usab sa Bisaya gyud ang Beauty Beyond Borders ni Dr. Ivy Teo sa Ivy Clinic. Gadawat po sila og in-kind na donasyon sa Sector 4 Burgos Park Building, Forbes-Town Road, BGC, Taguig, Makati. Pwede pong tawagan si Miss Ami sa numero nga 0998-290-0483. Okay, sa mga gustong mag-donate, pwede ninyong isend sa GCash number 0935-555-8015. Mga ka-BG, sa panahon sa kalisod, labaw na sa nasinating katalagman, kinsa pa may magtinabangay, magkahiusa ta mga Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Mga igala, daghang kay salamat sa inyong pag-uban kanamo sa atong bagong edisyon sa Bisaya gyud. Mag-uban ta na makat-on, mag-uban ta sa pagtinabangay o dungan natong atngan ang mga sorpresang iatod kanato sa Bisaya gyud BG Party List. Mga ka-BG, dinhi natapos ang inyong programang kanunay anda mutabang sa atong mga kaigsuonang Bisaya. Magkita na sa sunod Sabado diri lang sa Bisaya gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Balay-Balay, o makit-an po din sa social media platform sa RMN Facebook,
ang Bisaya Gyud Facebook page at Bisaya Gyud PH ug ang Bisaya Gyud Surigao del Norte. O Instagram, doon na po ha, Bisaya Gyud. Og subscribe, share, and comment lang sa among YouTube channel, Bisaya Gyud. Pwede sa makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364 sa Smart 0917-848-6469 sa Globe. Ako ang inyong igsuon o gigalang Bisaya, Aljo Bendijo. Amping pirmi ha, mag-ampo o magkita-kita tag-usab. Mga bay, diri lang sa Bisaya Gyud! Bisaya, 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 Bisaya! Bisaya Gyud!